So may adlaw sa inyong tanan no, and I am back, no? I am back, no? So karong video guys, itong istoryahan kung unsa kong buhaton pag ako ang pinakadato sa kalibutan, no? So na ako buhaton guys, siyempre ang Pilipinas, dagaman di huldaper, karnaper, siyempre dato man kay, ikaw di unahon, no? Siyempre dayon korta. So akong buhaton una guys, mang-hire kong bodyguard, no? Isa ra ka bodyguard. Buwang isa ra pa yung bodyguard dahil kay mapildi. Buwang sa sobra kadato na ako si Manny Pacquiao akong bodyguard. No? Sa sobra kadato ni Manny Pacquiao, gihimo ra na ako siya bodyguard. No? Ingana ko kagahi. Ha? Ingana ko kadato. No? So sunod ako buhaton guys, siyempre mautam yung tagas no, kaya siyempre gamitin ko na ito permente, sumato yung gasolinahan, sobra kadato na ako guys, baliktaron na akong sitwasyon, no? Sila'y mo adto sa akong balay, no? Ang gasolinahan mo adto sa akong balay, para gasolinahan lang akong Lamborghini na sakyanan, sila'y mo adto sa akong balay, no? Nga na ako kadato, ha? Free pa na ha, free pa na, no? Taga-adlaw na sila, no? I-full tank na nila permente, no? Nga na ko kadato, ha? Sila pa'y mo adto sa akong balay, ha? Siyempre, mahanam ginauban nun, ha? Bisang unsa ni mo kadato, di gini mo mapalit ang isang katao. Buwang sa sobra kadato na ako, kaya ti kapaliton. Gipalit magin ako si Pacquiao na dato kayo, ikaw pa kaya, ha? Ha? Dato na si Pacquiao, pero hihimo ra na ako siyang bodyguard, ha? Kasi ingunin mo din ako kaya paliton, ha? Paliton pati ka, ha? Siyempre guys, na magito yung mga classmate bito na kanang salto bito kayo mga hatag ug answer kanang number 1 na bito yung pangayoon kay waka kabalo di pagin mga hatag, no? Muingon pa jud og ang bawal man na choy, cheating man imong gibuhat choy, bawal man kay na choy. Taka na yung 1 million ha. Number 1 ta kong gihatag, ha? Taka na ha, lamba ko na si mo ha, no? Number 1 ta kong gihatag, ha? Bisan pag perfect ko na nimo ibagsak ti ka, no? Sarag ka na akong kwarta kaya ti ka bagsakon. Chuy-chuyen ka, ha? Lamba tayo 1 million bro, kita ka ne. Lamba ko ni si Moro, di ka mangatag, ha? Ingan ako kadato guys, ha? Ingan ako kadagang kwarta, ha? Number 1 akong gipangayo, gago ka ba? So kung gusto mo matanaw guys, so sa part 1 no, ibutang ra na akong link sa baba, no? Check nyo na lang. Sa kadato na ako guys, sa kadaghan akong napalit guys, apel pa tong part 1 ako na video guys, na nasa link sa baba, no? Sa kadaghan akong napalit, gago pobre na kay ko. Give them prayer hands, say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my, shout out to that one dude. Oh wait, fuck that, ain't nobody held my